Mayang adlaw, mga igsoong kaya ni Kristo, mga anak katumboy nga Dios. Ako grabe kay akong pagtuo nga ang Ginoo kaya mo pamuhat sa tanang butang. Kaya niya himong posible ang tanang imposible nga abi nato di na ni kaya. Kaya niya ayuhon ang mga balatian nga ang uban dili makaya explain. Kaya niya sulbaron ang tanang problema nga abi nato wa nay solusyon. O kung adunay opportunity nga pwede natong i-grab ato yung gamiton para pod mabalaan pa nato kung unsa ba ang panglihok sa tuboy nga Dios. Unang, karong umaabot nga Mayo 2, 2026 sa Purok Gemelina Gymnasium, Barangay Mamacao, Santa Maria, Davao Occidental, adunay ipaghimuong krusada or healing crusade. Usa kani ka importante nga pag-apilan nato aron mabalaan pa nato unsa ang kayang buhaton sa atong Ginoo nga pagpaglihok sa atong kinabuhi. See you there.